Gihadlok lang di ay ni Sanchez si Teresa o guwaig apapusil. Wa madugay miabot sila si Roger og Sixto. Naghinam-hinam na unta ang amahan og anak. Apan bitawag ang asawa ni Sixto. Dito nila masayri ni Roger nga nahibaw na di ay kini kung unsa silang amahan og anak. Mihilak ang asawa ni Sixto, wa gyud magpakita og kawili niya. Apan diyang misulti siya, na ipahibaw niya sa publiko pinaagi sa Sibianan kung unsa sila si Roger og Sixto. Kalit lang nga nakakita ang paagi ang amahan ng anak. Gibuhian nila si Teresa, apan nagpadayon gihapon ng dautan nilang mga plano. Nagtuo sila si Sixto ug Roger nga dili na ihinayon ang pag-on the air sa inahan ni Roger. Apan di ay, ipadayon yun niya ang pagpahibaw pinaagi sa pagsibya kung unsa ang iyang panaw anak. Mga higala, niya ang katapusang sumpay ng sugilanon. Kagaw ni Kain! Magtakuban ka lang gihapon, Alan. Gikinahanglan magud, ma'am. Magabot ni si Teresa sa katedral. Ayaw-ayaw mong duha, Alan. Desidido na jud ka, ma'am? Oo, desidido na ko. Wa gyud makapugong sa akong buhaton. Anong si Liz? Okay na, Dong? Oo. Ikaw, ready ka na mag-on the air? Ganiha pa, Dong. Ganiha pa. Tana, ma'am. Tana. Kaniyot lang una. Wala si Alan. Milag ko na, bakit, ma'am? Tana, Dong. Tana, ma'am. Dong, mangutana ko. Sana palihag, ma'am. Ang patayng lawas ni Bibit. Nakuha na, ma'am. Tapas padarya. Kinuo ko. Kasalpahis yun di ay nila. Hello? Si Johnny, Mayor. John, nasaman? Ay, maroon, Mayor. Padoon namin sa Republic TV. Unsa? Uy, ayaw mong laos ito, Mayor. Ayaw mong laos ito. Pahulungan ng sikiran. Nga naman pa Sixto. Basta pahulungan na yun! Nga naman di ay. Kisam na nanawag. Teba. Ganun di pamini padayon sa Sibianan, son. Mayor, nagsibya ka raw ng imong asawa. Nag-on the air siya sa TV o radyo. Di amiso sa katindahan doon sa katedral, Mayor. Klaro kayo ang imong asawa nga naghilak pa. Nga misulti sa tanan bahay ni mo o bahin kang kongresman. Asa? Pasixto, tanaw mga tao sa tuwas. Nagtapok sila nga nagtanaw sa katindahan ng appliances. Usara ka istasyonan sa TV ang bityon inistindahan, ang Republic TV. Tanaw akin sa ang naghilak, nagsigig sulti on there. Ang imong inahan. Karon, unsa may pasabot anak pa Sixto? Oo, Roger. Kihinayon sa salbahis o may uwaw mong inahan. Tanaw Gold, makita ka dinigikan sa kinan. Misamot og kadaghan ang mga tao nga bidugok sa mong tindahan. Rumutan na sa gibuhat sa animal mong asawa. Makaksanato. Mato diya dili na ni ihinayon pero iyag yung gihinayon. Congressman. Nagpwesto na mo diha. Pwesto kayo, Bosing. Di abi sa atbang sa Republic TV. Pinigawas sa akong inahan. Patya siya, Sanchez. Tinood ka, Bosing. Patya.
Trauma ba? Okay, Congressman. Sige. Roger. Pakot sa imong kamot. Oh. Pasixto, sakitan ka kung mamatay na ang iyong asawa? Bisan gamay, dili ko sakitan kung mamatay ba ng imong inahan. Dili yun. Mga abak ko kung ikaw mo isubak ko mamatay ka. O mas na silping imong inahan ba? Okay. Balik ng tasbay. Unsaman karon, Roger. Kaya bisa mo ta kasikat. Gagawas ka mayor ko, congressman ka. Bisa mo ta karon. Sa kaya naghuwat na to ni sunahan. Saya itong buhaton. Ha? Ato tang magsulti, umayos bay. Paibawa ang tanan nga may umaabot nga gubat. Dili kita mo surrender. Maura ni akong ituko ninyo mga katawhan ng maong syudad. Nahibaw ko nga pipila lang ang mibutang sa akong bana pagkamayor o sa akong anak pagka-congressman. Kay ang tinuod, naglabi ang daghan nga wa makagusto nila ni Sixto o Roger Celes. Midaog sila tungod sa kwarta. Midaog sila pinaagi sa paglaog og kwarta sa duha ka sinaligan sa komisyon sa eleksyon. Mao kana ang mga ligong kamatuoran ug ako kining barugan. Ug ang vigilante para nako wa siya isa. Tungod kay naingon siya anak, tungod sa pagkadautan sa akong bana ug anak. Uspon ko ining tanan barugan kong yun nga mao'y matuod ug kung unsang klasiha si Sixto ug Roger Celes. Salamat. Daghang salamat. Musutos na kami tao. Nahibaw ko nga may mga tao sila si Roger nga nagbantay. Naa sila anang duha ka mga sakyanan. Patay na sila, Tis. Patay na sila. Kinuha ko. Pagi Ami. Kamay lang. Dalitis. Sige. Bye. Sa taas, Pasixto. Naibaw na mga tao, Roger. Dalis taas.
Lain na kaya akong pambina, Roger. Lahi kayo ko itanda sa miyagi mga adlaw. Kinig ka rin adlaw. Kung sa imong plano, Plano? dili ko magpadakop buhi pa Sixto. Ano ba di ay? Manot na balita ni magkasuha? Akda kong pinuang no? Mayor ko o congressman ka? Manot na niya ka? Dili na ko mo istar din higdugay. Muhilom ko biya din eh. Ha? Ingon ka na niya nakaseryoso ka ron, Roger? Mubiya ko din eh. Ikaw asa makadaga na sa makatago. Kung mo ka na seryoso ka niya. Asa ka nagidagan ka sa katago? Mukuyog ko ni mo, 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 oh, mukuyog ko ni mo. Kung magkuyog ta sa gabal na kayo, humok na tang badis kitaan. Yan, usam na ko, ani. Paningwag mo, Pasixto. Sanchez, Busing, wa pa mo gawas ang imong inahan sa sityanan. huwatag yun ninyo. Partiyag yun ninyo. Kalain ko yan. May balita sa kunin mo, Busing. Murag may laing kisaw ron sa syudad. Ni ay nangabot ng mga kapulisan pero dili mga sakop ni Chief Leo. Murag tagalaing lugar ni. Ug ang mga police stations lain na sa mga pulis nga nagman. Tiwasag yun ninyo ang akong gisugod mo, Sanchez. Congressman. Humanani. Di na lang kumanangin ninyo. Mubiyan ako din sa syudad. Bahala ka. Basta partiyag yun ang akong ginahan. Okay. Wa pa di ay mamatay ang adiman mong inahan. Oh, may marunong ka man? Asa ka man? Magandam na ko. Pasixto. Ngano dong? Tawa mo na tanim mo. Kalit ka magkaluban. Dong kakaroon. Dong, Roger. Kaysa naman na yan. Hindi ko kaatiman mo, Pasixto. Lain na ang mga kapulisan karon sa syudad. Lagmit na hibawaan na ang tanan gyud lakip na si Leo kung unsa siya nato. Ayan gipangdakop na ang mga sakop ni Leo. Sige, paninguhagi mo. Magkungsan man na ako, ani. Magkungsan man na ako. Magkungsan man na ako, ani. Wa ko mahibaw kung hain sila. Daghan kayo salamat. Kasamok ba day ani mga reporters? Dia si Sanchez. Ambe. Sanchez. Tumba na ang imong mama, Congressman. May baon na ka ba? Patay ng imong asawa. Humana. Busing, wala. Kano, Sanchez? Musibat na kami. Gilibutan ng mga polis din eh. Sokol mo, sokol. Anak gini bakal busing. Busing kon way surti aw ihaw gid mi ane. Musukol ta nila ha. Way managan. Musukol ta nila. Kailas na nila. Ana. Sukol ta. Wala sila, Sanchez. Tibak na siya. Kung saan makaandam na ka? Naghuot mo na mga kwarta ni mo sa kong bago eh. Mausap tingnan itong ako ada. Langay-langay, Diyos Sixto. Iya na rabataan eh. Mangandam na ko eh.
Gihili na lang ko niya din hiyog milakaw na sa balik. Di na sa makontak ang iyang cellphone. Hain kasi. Wala ko mahibawon sa iyong buhaton. Nag-ihipok na kong maayo. Paabotin ko lang si Alan din eh. Kana kung makapalik pa siya. Ano guna ni ubang kwarta nga di na masuspat? Ay, masinitut nung sa makwarta, Bintong! Oo, Mayor. Kabang sirado ni Sipir. Pagkamala, pupuan ang mga nagkatag kwarta kay imo na ka na! Oo, Mayor. Naghana ni Mayor ay. Hala, imo na tanan! Pagdali, kimanakaw na ta! Salamat, Mayor ha. Oo! Asam ka! Asam ka! Ay, pawali ko sa mga Mayor kay gubot pamanis lukot pagkapuyo ha. Lukoy ka magka, Bintong! Pauli na ka! Pauli lagi ko, Mayor. Oh, di ay ha? Ayaw na! Punanin mo ka kung gipoyos ka kwarta, Mayor. Usa? Ha? Punanin mo? Punan. Mabebe. Naginuta niya. Ipuno ni. Ipuno! Agay, Mayor. Agay, sumpigaral. Kulukoy! Usa ta mo to? Nas, Bintong ay! Usa ron? Oh, wala. Mao na ron. Hala, inkwentro na! Misokol na ang ato mga tao sa mga pulis. Una ko nimo pa 6 kung may surti magkakita na gyapon. Ang pingin taon dong! Wala. Gupat na! Sunod na ito, Congressman! Dali! Una, nagsunod ko ninyo. Libaw na mong sikreto ang agyanan. Unahos na dito. Anam nang nahurot ang mga kaubat ng busing! Nahibawag yung tanan. Nanakit mo na ni. Nagsugod na ni. Anong matikyaw ang mga series. Mao si Alan. Si Alan mo'y nakaingon na ng hitabo. Busing! Mga pulis! Nakatag na to! Roger Silis! Apo sa panahon! Roger Silis! Dili! Patsya ko ninyo! Apo, dili! O dili! Gikumapo! Dili! Busing! Huwag kumonsa! Huwag ninyo ka na mga animal na dito makasunod na mo ni Victo! Sukli ninyo na mga pulis! Ayaw mo kado ka na nila! Malulot na rin ang mga bata! Busing! Dali! Busing! Alagay! Masakpan na ni Busing. Tanil dyan kini atong isubay. Nyata ilawom sa inyong mansyon. Kaya siya nanduha nga nagsulod na to nga rida sa mga dagkong bag sa akong kwarta. Sila na si Istong Stansong. Hoy, namingaw naman Congressman. Wa may mga bukta-bukta. Mingaw na Busing. Nahurot ang among mga tao pito. Ang ako karong hunahuna mo sa Papa Sixto. Baya, nagawas ba siya? Pero asang sa akin. Tari mo, makita na pultahan pa yung gawas ng ilawom sa mansyon, Pito.
Tansong! Musta? Dali na mo sa sakinan. Pasagin ninyo puntahan. Tara! Dali! Larga na, Pito! Subaya lindana, Pito. Mula ho sa isdaan, pengos dagat. Ang akong yati, may akong sakyan palayo din. Di manos unahan, Pito. Bossing. Oh, bisila sa unahan. Bisilya. Ikarga na ninyo ang mga bag sa yate, Pito. Bossing. Pagkatawag na mo, Tansong. Listong. Ilahos na ninyo ang mga bag sa yate. Dali! Bossing. Sa kami ng mga bag. Kusubal, nagkakanta mo sing. Mukuyog mo na ko. Ang subay, mukuyog mo. Paglain mo ginyo, Pito. Sama eh, musik. Nganong. Sabak-sabak lang mo. May adlaw rin magkakita kita sa balan. Ano mo ni? Kung sila mo andar ng akong yate. Ano mo ni? Ginamandar, sir. Oh. Alan! Iputulad ko ang wire sa stock. Alam yung yate. Naghatod ka gid sa imong kinabuhi din eh. Pero nahibong ko nga nung nakatultol ka din Alan. Gida ako kaduha kay gayon din ito. Kipaspesagay ko niya sa inyari. Dito pa sa mansyon nakita, tanong. Hilo mo na kong gisundan na dito ko hunong sa distansya kamay. Kung naglakaw na lang ko din aron dili mo magkamatikod ako. Mulayas ka bidaya. Daghan akong istorya, Jer. Bitaw, Kablitan na ka na yung armas. nagdali ko lang. Nagdali ko. Ano? Kablita ba? Huwag na bala. Imong gihurot sa tulong mong kakaban. Nalimot kang ilis o magasin, Jer. Lan. Nay, dagang kortalan. Kalimtanan na itong itabo na ito. Gusto ko mabagos kung kinabuhinan. Ibili na ko ang katunga sa akong kwarta. Kung dili na ko ninyo magsamok pang dirisa. Lan, ayaw pagdali-dali, Lan. Una-una pag-ayo ang akong gitanyag diyan ninyo. Dili na mabuhi si Bibit ug ang iyang mga Jer. Lan, ihatag na ko ang tanan kong kwarta, Lan. Dili na mabuhi ang mga inusinti nga imong kamatay, Jer. Mahala ka na, na. Imo na ng tanan kong kwarta. Pasan din ko magkikiyas din nila. Dili na mabuhi si Jer. Ipanumpan ako. Di na niyo ko magpakita Dili pa na din. mabuhi si Papa Amado ug labaw ng dili na mamalik ang malipayo na mong adlaw ni Papa Amado. Kay inyo kang kitapos. Lan.
Tagsa-tagsa na kong patay ang mga demonyo nga nasa mga kinabuhi, sir. Agoy! Tagsa-tagsa na kong patay, sir. Pakinunta ko matakbo, sir. Wala din ba kaya? Diara yung cellphone. Hello, Jer. Ayun ka. Di ako sa tubangan sa Basilica. Di ako sa sasakinan kaya nagpaabot ko kung magawas ang magawas ng akong uyab. Misyon pa bangkod. Ako na sa kiteksan. Ikulog na ko sa akong pagdayas dong. Api kong tuwa ka na. Nakapiyak ka na din eh. Wala ko. Bagbat ko na. Hawatong ka na sa simbahan, ha? Pagdali dong. Hello. Jer. Dong. Importante kita yung tuyo kini apa na isyaw na nawag pagod ako. Sa daghang mga auto at tukuhunong si Andol. Na-auto ni Roger. Niat na siya. Nanamihuno sa stupad. Tiara ko dong! Ay, ano malaki sa pari? Migamit ang silencer! Agoy! Hindi mag-silencer! May ablan putahan sa auto! Siyaran! Nadia. Suot siya ni. Huwag natanaw na ako. Maayo ang tadili magkahuna-huna si Aran kani ako tago sa konfesyonaryo. May babae nga may lawag sa may kilid. Murang kumpisal siya. Natuos ako sa kapare. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Ginoong
Malalayo. Oo, Jesu Cristo. Nasa vigilante ko, Roy. Sugatong po ang mga pulis. Ayaw pagawas din eh. Hindi ka na. Ako mo ay paglikura din eh. Danin mo si So. Diyan sa danin. Diyan sa danin. Danin mo siya. Tingnan mo, senyor. Diyan ka danin. Vigilante. Alan Beltran, kuyog na mo. Didakop ka na mo. Makuyog ko ninyo. Uy, sabay ito. Pagyan ninyo ng baban! Pagyan ninyo! Pagyan ninyo! Alan! Sabi na! Kumusagot! Teka, sir! Nanamatay! Teresa! Diyos! Teresa! Og dinhi natapos kining maong sugilanon. Kagaw ni Cain sa papel ni Alan Ray Arellano, Teresa Resti Nur, Sixto Algin Abakita, Flor Susan Perez Alinio, Roger Fermin Gomez, Bebet James Key, Spinner Nilson Tantano, Recording Engineer Achilles Hisem. Dalit alang sa inyong kalingawan sa RGMA Production Center.